Maayong gabi sa tanang mga kaigsuunan ug kahigalaan nato dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan ug sa tanang mga makasabot sa pinulungang Cebuano sa Herald of Grace Covenant Bible Church sa Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite ug sa tanang mga nagsunod sa atong buluhaton, Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa naglain-laing dapit dinhi sa kalibutan. Welcome sa atong panagtigom diha sa mga pagampo apan sa dili pa tuguti nga makapamalandong kita sa pulong sa Ginoo sa hamubo nga pamaagi. Please turn with me to 2 Timothy chapter 3 verse 16 hangtod sa 17. 2 Timothy chapter 3 verse 16 hangtod sa 17 ang giingon dinhi, ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag sa Dios ug mapuslanon sa pagtudlo, sa pagbadlong, pagtulid ug pagbansay sa pagkinabuhing matarong. Sa ingon, ang nag-alagad sa Dios mahimong hingpit na sangkapan pag-ayo sa tanang mga maayong buhat. Nagatuo kita mga kaigsuunan nga ang balaang kasulatan mao ang bugtong nga sufisyente, insakto na, igo na, sigurado gayod ug walay sipyat ug dili masipyat nga basihan sa tanang kahibalo nga magdangat ngadto sa kaluwasan. Ang Biblia lamang mao ang basihan sa atong pagtuo ug ang Biblia lamang mao ang basihan sa atong pagsunod. Kung atong pamalandungan kung giunsa pagpadayag sa Ginoo sa iyang kaugalingon nganhi kanato, mahibulong gayud kaayo kita mga kaigsuunan. Ang tinuod nga Dios, ang bugto nga Dios, mipadayag sa iyang kaugalingon nganhi kanato, wala taniya pasagdahi nga mangaghap kung kinsa siya, magtumo-tumo kung kinsa siya. No, andam ang Dios nga mipadayag sa iyang kaugalingon nganhi kanato, iyang gidescribe ang iyang kaugalingon nganhi kanato. Otherwise, dili gid unta nato siya mailhan mga kaigsuunan. Pinaagi sa mga pahina sa balaang kasulatan, iyang gipadayag kanato ang iyang kabubuton, ang iyang plano, ang iyang katuyuan. Ang 66 ka mga libro sa Biblia gikan sa Genesis hangtod sa Revelation, abundansya kaayo nga testimonyo ug pagpamatuod nga ang atong Dios self-revealing God. Iyang gipadayag ang iyang kaugalingon nganhi kanato. Mao kini ang doktrina sa self-revelation of God or the doctrine of revelation. Ang doktrina sa pagpadayag sa Dios. Ang pangutana, giunsa pagpadayag sa Ginoo nganhi kanato? Well, first, kung atong tan-awon ang mga gibuhat sa Dios, ang mga kabituunan, ang bulan, ang adlaw, ang mga kalanggaman, kadagatan, kabungturan, kakahuyan, daghan kaayong gibuhat ang Dios, tanang mga butang mga kaigsuunan, nagpadayag kini sa Dios ug nagpadayag kini sa gahom sa Dios ug sa kaalam sa Dios. Romans chapter 1 verse 20 nagaingon, sukad nabuhat sa Dios ang kalibutan, tin-aw kaayo nga nakita sa mga butang nga gibuhat sa Dios ang iyang dili makita nga mga kinaiya, nga mao ang iyang gahom, nga walay katapusan ug ang iyang pagka-Dios. Busa, wala na sila ikapangatarungan. Ambot pasabot niini katong mga tawo nga nagdumili sa pag-ila nga adunay Dios sa adlaw sa paghukom, wala sila'y ikapangatarungan kay klaro man kaayo sa mga binuhat sa Dios nga duna gayoy Dios, maalamon og gamhanan nga Dios. But here's the thing mga kaigsunan, bisan pa og ang lamdag sa mga binuhat sa Dios sa tanan niyang gibuhat niining universo, nagpadayag sa iyang kaayo, sa iyang kaalam ug sa iyang gahom aron ang tawo dili gayud makapangatarungan. Pero kining mga butanga dili sufisyente, dili igo nga maghatag kanato og kahibalo ngadto sa atong kaluwasan. Mao nga ang Dios gumikan kay madagayaon manggayud kaayo siya, iya pang gidugangan ang pamaagi sa iyang pagpaila-ila sa iyang kaugalingon ngari kanato. Iyang gideklarar ang iyang kabubuton sa iyang iglesia. For example, Hebrews chapter 1 verse 1 ang giingon dinhi, sa karaang panahon ang Dios sa makadaghan ug sa nagkalain-laing paagi misulti sa atong katigulangan pinaagi sa mga propeta. Apan niining katapusang mga adlaw, misulti siya kanato pinaagi sa iyang anak
pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tibuok nga kalibutan ug gipili siya aron manag-iya sa tanang butang. So kining Hebrews chapter 1 verse 1, importante gayud kaayo kini nga bersikulo mga kaigsuonan nga nagtudlo kanato mahitungod sa self-disclosure sa Dios. Gipadayag sa Dios ang iyang kaugalingon. Description kini sa daghan kaayong pamaagi sa pagpakig-istorya sa Dios sa iyang mga katawhan sa karaang tugon. Gipadayag sa Ginoo ang iyang kaugalingon pinaagi sa mga damgo, pinaagi sa mga pananawon, pinaagi sa mga theophanies, sa mga pagpakita sa anghel, kung nakadungog kamo sa Urim ug Thummim, pamaagi kadto sa Ginoo sa pagpadayag sa iyang kabubuton, ang casting of lot ug daghan pa kayong pamaagi. Pero kining mga butanga mga kaigsuonan, dili sinulat, dili siya written revelation ni adtong miabot siya sa mga katawhan. Of course, ang pinaka-focus gayod sa Hebrews chapter 1 verse 1 mao ang final revelation sa Dios nga mao ang iyang bugtong anak nga si Hesukristo. Pinaagi kang Kristo na ilhan gayod nato ang Dios sa tiunay gayod because He is the image of the invisible God. So kadtong karaang tugon nga pagpadayag sa Ginoo, did revelation lamang kadto, pero pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo nahimo ng deed and word revelation. Nakita gayod nato ang bugtong anak sa Dios nga nagpadayag sa kinatibuk-an gayod mahitungod sa Dios Amahan. God spoke and He also acted. And by the way, sa Old Testament, spoken revelation pagkadto. And then, pag-abot ni Jesus Christ, deed and word revelation. Ang Dios nakig-istorya ug ang Dios nakita nato. Nagbuhat si Kristo og daghan kayong mga butang nga mga katingad-an, mga milagruso. And then gipasabot ni Kristo ang kahulugan ni adtong mga butang nga pinaagi sa tataw gayod kaayo rational speech. They heard the mouth of the Lord Jesus Christ speaking to them. Pero kadto nga mga pagpadayag sa Dios milabay na. Ang nakahibalo lamang ni adto og nakasaksi kadto lamang mga tawo nga nagtan-aw, nagsud-ong, nagsaksi ug nakadungog sa mga report. Pero kung ang mga musunod nga henerasyon ng atong pagahisgutan, unsaon man nila pagsayod nga ang mga nakasaksi sa gibuhat sa Dios o gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo, nangamatay naman to silang tanan. Gawas lamang kung isulat kadto, i-report, i-preservar, dili gayod nato mahibaw-an. Mao nga, praise God, gumikan kay pinaagi sa gahom sa balaang espiritu, iyang giduso ang mga katawhan nga isulat ang pagpadayag sa Ginoo aron mapreserbar, aron atong mapanunod. Ang deed and spoken word revelation nahimo na karong sinulat, written for our preservation. Gisulat aron mapreserbar, aron atong mabasa, aron bisag mga matay kita, ang mga musunod nga henerasyon makahibalo gihapon sa kabubuton sa Dios. Nganong gikumitar man sa Ginoo ang iyang special revelation ug ang tanan niyang gipangbuhat nga isulat, gisigurado gayud sa Dios nga isulat. Well, common sense mga kaigsuunan, aron mahibaw-an sa iglesia ang iyang kabubuton. Gawas lamang kung isulat kini, dili gayud nato mahibaw-an. Kita nga mga succeeding generations, dili nato mahibaw-an ang gibuhat sa Ginoo. Usa pa ka rason nganong gi-inscripturate, gisulat gayud ang pulong sa Ginoo aron mapreserbar kini, aron masabwag kini sa tibuok kalibutan, aron ma-communicate kini sa tanang mga katawhan ug labaw sa tanan mga kaigsuonan. Nasayod kita nga si Satanas hilabtanon kaayo ug nagdumot sa kamatuoran. So, iya kanang kamasaan, iya kanang ituis mga kaigsuonan, maningkamot gayud siya. Pinaagi sa preserved scripture, gisulat nga scripture. Wala na gayoy mahimo si Satanas aron iyang tuison, gumikan kay black and white natong mabasa ang pulong sa Ginoo. Kung wala ang balaang kasulatan, wala gayud kitay armas aron
batukan ang tanang mga bakak ni Satanas. Salamat sa Ginoo, gumikan kay iyang gipadayag ang iyang kaugalingon ngari kanato. Wala gayud kita pasagdahi sa Ginoo. Wala nagkulang ang Ginoo ngari kanato. He has done all things well. Unsa may atong buhaton isip tubag sa grasya sa Ginoo, atong basahon ang iyang pulong. Mamalandong kita sa iyang pulong. Sala na nimo higala kung wa nimo mailhi ang Dios. Iya nang gipadayag ang iyang kaugalingon ngari kanato. Nagpadala siya og mga magwawali aron ipasabot ang iyang pulong ngari kanato. Unya dili gihapon nimo siya mailhan, dili na sala sa Ginoo. Dili man gyud sala sa Ginoo, sala na nimo. Ug ikaw ang mabasol kung imong pasagdahan ang imong kalag. Mao nga for your sake mga kahigalaan, buklata ang Biblia, pamalandungi ang pulong sa Ginoo ug kuhaa ang tanang kahigayunan nga makapamati ka sa pamalandong sa pulong sa Ginoo. Well, ang tao kung pasagdahan sa iyang kaugalingon, dili gayud siya ganahan sa pulong sa Ginoo. Mao nga atong pangaliya nga tandugon sa Ginoo ang imong kasing-kasing higala aron makabaton ikaw og kagutom ug kauhaw sa iyang pulong ug paghigugma sa iyang pulong. Kung gadumot ikaw sa pulong sa Ginoo, galikay-likay ka sa pulong sa Ginoo, nakit-a na sa Dios, nabasa niya ang imong kasing-kasing, paghinulsol sa imong sala ug dangup kang Kristo. Pinaagi sa pagbasa sa kasulatan, mailhan nimo si Kristo kung giunsa niya pagluwas ang mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Pinaagi sa iyang dugo ug pagkamatarong ang tanang musalig ug mutuo kaniya maluwas gayod. Hinaot nga dili nimo kini baliwalaon nga mensahe higala. Magampo kita. Salamat o Dios sa imong mensahe ni ining taknaa, among gipangayo ang bunga niini, among gipangayo nga imong hatagan og kagutom ug kauhaw ang matag usa nga mobasa sa imong pulong ug mamalandong sa imong pulong. Tabangi usab ang imong mga katawhan karon sa mga pagampo. In Jesus name we pray. Amen. Daghang salamat sa pagpamati sa pagsabwag sa pulong sa Ginoo. God bless us all.